Sa dili pa ko magsugod, ang mga Katoliko nga mga pari basta mo pahawa og yawa, mohawa ganina ang yawa pagbalik ana na reinforcement. Oh, basta mapahawa na. Yun ana ang mga Katoliko mo ni bantayan sa mga Katoliko. Karon katong last kami ni Pastor Villaber, karon na ani back up do kabuok. Di ba? Pagkita na itong lahi, yun ba? Ganina, actually, kining debatiha manggod, kung tanaw na to ang topic, kuan di siya battle of opinions. Nganong opinion man, puro lang claim, puro lang claim, puro claim, puro claim. Walay gitawag og basis. Even sa ilang interpretation nga nakasulat sa balaang kasulatan, wala sila'y basis nga sila na. Hapit na lang mahuman ang debate. Hagba na lang ang usa. Ang usa nagpait pagtindog. Sus, Ginoo ko in taon, mga higalag, mga igsuon, kamo nga mga 70 Adventist nga ni Adinhi. Kung magpadala pod mo og tawag ang mga debater, dapat kanang kuan ba, kanang likon balikon. Dili kay pagpuli-puli pasti lang Ginoo ko in taon, oy. Ikaduha nga punto, daghang ako mga argumentong gipanghatag. Actually, opat ka pangutana, tulo na hapla, ang usa naglisod nagpait pagtindog. Nga naman nagruling na ang moderator. Musupak pag yun sa moderator. Mo na kinaiya sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Kamu daw. Ato doon ang hunahon og sakto. Ang nakasulat sa balaang kasulatan ang namahulay sa adlong ipapahulay mga Hudyo. Kay ila nang gitawag og batasan. Mo apita kung basahon nato ang 4:16 sa original nga Griego ethos nga moabot sa punto nga ethnic, buti pasabot gikan anang gitawag og lugara. Tama man na ang moralo para sa tanang tao, pero muangkon ka nga kami tinuod kay nagtuman mi. Nagtuman mo sa adlang ipapahulay. Kumusta man ang ubang mga sabataryan? Di ba? Church of God katong 70 sanctified. Pagkahuman na apang tawagan ng Worldwide Church of God. Kadagan pa nga gitawag o mga pundok nagtuman. Sus, local conference pa, wapay labuta. Tinuod po mo tanan. Pila di ay ka-iglesyang gitukod ni Kristo. Kanang dili mo kaunog karne sa baboy ang atong mga higala nga mga Muslim. Di man sa sila mo kaong tinuod po sila. Ana ba ang atong pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan? Kita sa tinuodang dili nibalibad daw yung kang Bruce Talwart primero kay nagtanaw ko sa topic kung sa kuan pa ba general kay ba broad kaayo ang tawag anang term nga naman kay pwede man silang mo claim. Actually ako ang girespeto ang ilang claim, inyo man ang claim sa debate. Dili lang claim kung dili kinahanglan evidence. Kay na ay panultihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod, duha na ka managlahing butang. Pwede kang muangkon apan pamatud-in ang imong giangkon nga kamuna. Nakabasalag ta ng tao, muapil din siya, dili, oy. Dili ingon ana, giklaro sa balaang kasulatan eh. Giklaro sa balaang kasulatan na. Specified kaayo. Mabot akong gibasa gyud nga na dawata nga challenge. Tulo ka challenge ang akong gihatag sa ila. Nga wala nila gitawag og dawata. Pagkahapla sa usa, yun nakagubot sila. Sus Ginoo ko, mga higalag, mga igsuon. Tama man tong giingon kanina ni Mr. Ranis nga kaning ato ang dinhi wa man ta nag-away sa korason. Away lang ta sa gitawag og korason. Nganong bindigar man ko? Nga naman wa ko bindigar sa ilang opinion? Kay ato na respetuhon ang ilang opinion. Ang ako ang ginigahan kanang ilang pag-affirm. Lahi man ang opinion og affirmation. Nag-affirm sila eh. Muna ako ang gipangita niya ang burden of proof wala sa amua. Naa sa inyo kay kamoy affirmative. Muna ninigar ko, ako ang gipangkutlo ng inyong mga sita sa Lucas 4:16 sa Hudiyo na, ingon pas ganina si Mr. Ranis, dili na sa Hudiyo, dili po na sa 70 Adventist. Nabasa sa Biblia, mga Hudyo. Kinsay baka ko na to karon
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.